Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lovely. Sa dili pa nako usugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Hindi tayo pwede. Lahat ay parang lumabo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Santa Maria Davao Occidental nga tumatatampo nagdasingan nga Lovely. Ha? Makigbuwag na ka na ako? O, Lovely. Buwag na ta. Nakasabre ko ni mo, Gio, nga imo man kubuwagan. Huwag makisa na ako, Lovely. Unya nga nang imo man kubuwagan. Gusto lang ko nga ma-focus ng pagspila. Oh. Mao nga sorry kayo nga makigbuwag ko nimo. Hilaot nga makasabot ka na ako. Okay raw eh. Wala na problema. Bisag buwag na ta. Friend lang yapon ta, ha? Oo ba? Buwag na day mo atong Gio. Nga permi man itong maghatod-hatod ni mo. O, Nay. Unya, wa ka sakit eh. Okay raman, Nay. Kay maayo raman sa nga mong panagbuwag. Hinoon, bata pamansad ka. Ang maayo gani unta ni mong buhaton. Focus lagi unta kasi mong pag-eskwela. Ayaw saan ang uyap-uyap. Maugin na mahitabo, Nay. Mufocus ako sa kong pag-eskwela, Nay. Nay, ato na ko ha. Naanang motor nga ako sakyan, niabot na. Ang imong baon, basig bapyaan ni mo. Hindi na sa kong bag, Nay. Ato na ko, Nay. Nahala, sige. Pag-amping, ha? Day, Lavi, nadugay lagi ka. Dugay king naabot ang akong sundo, Day, uy. Maudi ay. Day, nakoy ask ni mo ba? Unsa man na, Day? Tinuod, Day, nga buwag na mo ni Gio? O, Day, Joy. Uy, ang ano man. Dili sa ganahan nga may istorbo siya siyang pag-eskwela, Day. Unya, wa ka sakitid, Day, nga nagbuwag mo. Okay raman, Day. Mayo raman sa nga mong panagbuwag. Sige lang, Day. Kinaon niya ko ireto ni mo. Ha? Ay, salamat. Humanagid taon ko sa akong gibuhat. Assignment. Makatuog na gid ko. Uy, si Joy maning nanawag. Sakit tuyo, ani ay. Hello, Day. Dili ka busy? Dili man, Day. Paingon naman gani ko matog. Unya na katugo, eh. Nga naman, Katong kung giingon ni mo ba, nga akong igaagaw, nga akong ireto ni mo. kinsa mo ko na igagawa ni mo ba? Kuan, Day. Dennis iyang name. Ako siyang patsato ni mo, ha? Unya, ipaati ka at magkaila mo. Ikaw, bahala ka. Di any friend request na ko nga Dennis ang name. Mauna tingali ni igagaw ni Joy. Ako ni confirm, be. Kumusta? Okay ra. Ikaw tong girito ni Joy nako? Oo, ako. Kagwapam din mo, Miss Lovely. Kagwapo ining tawhana, uy. Dili pa ka ko ilaron lang ini. Uy, wanambot ka matingog diha, Lovely.
Akoan, may gihuna-huna lang ko. Okay na nimo nga makigamiga ko nimo, love. Okay ra, uy. Unya, kumusta naman mo sa kig-agaw, day? Gwapo man po kaayo may agaw day, uy. Parison ka ayaw mo, day, uy. Kay gwapa man sad ka. Ikaw, gid day. Ha? Makikita ka na ako? Oh, lovely. Gusto ko nga makakita nimo sa personal. Kung gusto ko nga buwan sa inyong dapit. Sige. Ari lang. I love you, lovely. Dennis. Sa una pa unta nina akong isulti nimo. Katong sige tag video call ba, nga lovely ka. Unya. Nga nung wa man na mo isulti na ako. Gusto mo gud nako nga personal na kong isulti nimo nga lovely ka. Oh. Lovely. May chance ka ko nimo. Matugan lang ko ni mo tinuod, ha? Ganahan sa ko ni mo, Dennis. Ha? Kung mauna, kita na? Oh, Dennis. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, lovely, nga imo na kong gisugot. Mao ba? Uyab na di mo sa kig-agaw, day? Oh, day. Lipoy kay kuday nga nagkauyab sa kig-agaw. Ha? Nga naman, day? Kay ganahan man ko nga kamo kinamagtatayon. Kay parehas man mo nga mga hitsuraan. Ikaw, good, day? Dennis, nga nung nakikpanuroy man ka na ko din ni Daplin sa dagat. Naamod ko isulti nimo. Unsa man na? Basin og malaing ka na ko ba? Unsa lagi na? Sulti na. Lovely, mo balhin ako sa eskwela. Ha? Mao na, love. Asa man sa kamuskwela? Gusto nilang mama o papa nga adto ko sa malungon mo eskwela. Uy, palayo na gud nimo. Lagi, mao bitaw nananghid ko nimo kay dugay na kita makita ini. Kay mabisi naman ko sa kong pag-eskwela. Sige lang. Tawagin lang unya ko kung may time ka. Oh, love. Amping ba din niya? Basi manguyab kag lain kung malayo na ko nimo. Dili na mahitabo, uy. Ikaw, pag amping sa dito, ayaw pang itaglain, ha? Mahitagid kog lain nga. Gwapa kini akong uyab. Bantay bitaw, ha? O lagi, promise na ako nimo. Pag-aksas ako nimo. Kay dugay pa tayo ni makita. Mingawan ko nimo, love. Ako sad. Mingawon ko ni mo, Dennis. I love you, lovely. I love you too, Dennis. Ay, maudi ang nag-uol kinang naong nimo. Kinalayo na day si Gaw Dennis nimo. Maulig yun dayo, uy. Ay, sige lang day, uy. Agunta-agunta lang sa agod. Kaya kung maniya eskwela, may kita naman sa mag-usap. Kumusta naman ka diha? Niya, busy ka sa pag-eskwela eh. Wa kami ngawan ako? Gibingaw eh. Pero, agwanta lang. Lovely, manawala ko niya ko nimo ha, kung di na ko busy. Oh. Bye-bye na. Naunsa naman ni Dennis? Dili naman mo-reply sa akong mga chat. Akong tawagan, Bi. Sa buta si panawag eh. Nahibuong ragadi ko kung nga di na ka mo-reply sa akong mga message ni mo. Busy lagi kay ko. Di pa ka makasabot. Dennis! Ikaw na lagi masabot, anak, day. Kay college na pa imong uyab. Maulagi dayo, uy. Saon? Dili maging malikayan nga mingaon kong Dennis good. So, wala na siya tawag, day. Kanang way klase ba? Aram hatagan ka niya og time. Gabiin na. So, ayan na magtawag si Dennis, Bi. Kaya basig free na siya rong orasa. Oh. Di ako chat si Dennis na ako.
Magbuwag na ta, Lovely. Dili na nako kaya nga magpakaroon ingno nimo. Naanak ko'y laing uyab. Sorry kaayo. Ug salamat sa mga buwan nga nagkauban ta. Ang pingi imong kaugalingon. Naunsa ka? Nahanay laing uyab si Dennis, Nay. Nagsige pa kag pulaw anang tawhana. Unya, dili man ay gihapon mo magtugay. Sakit kayo nga akong dugan, Nay. Ay, niresulta na ka. Kay busalig ka manggod dayon. Kalimti ng tawhana, oy. Ug focus imong pag-eskwela. Nay. Kapuwagat ani mong mata, day. Napuling ko, Day. Di ko matuo, uy. Naghila ka, uy. Day, Joy. Uy, tug-ani ragod ko. Nagbuwag na day mo ni Agaw Dennis, day. Nganong naibaw man ka? Nagmay day mo gud og bag-ong babae si Agaw Dennis, day. Gamayon nga babae niya. Sa eskwelahan niya ang background. Mauna to bago niyang uyab, Day. Day, sorry ka, ayo ka. O ako magtuo nga. Makahimo ba rin pag binuang imong akong igagaw? Okay na, Day, uy. Maka-move on ako, ini. Pilit nating iniwasan. Ang tinuod, gisakitan ko sa nahitabo namon ni Denise. Kay love kaayo na ako siya. Pero wa ko'y mahimo. Kay dili naman ako ang iyang kalipay. Kanimo, Denise, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa babae nga imong gipuli nako. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Lovely nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga naguluhan, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Atty. Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ng akong suwat suliran. Ako si Dindo, 57 anyos. Itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong igsuon na bisan ang doktor mismo naglibog sa resulta sa iyang lab test ug sa iyang gibati. Aron iyong sabdan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Dong, ulag ka na ko ha? Sige Manoy, ikaw rang usa? Oo, wamay mo ba na ako kay mag-jogging man ko? Na, hala sige. Pag-amping man ya. Salamat dong. Gahi agyog o ning manoy nimo oy. Giing na nabitaw siya nga dili maglakaw-lakaw nga siya ra. Kay na-stroke na baya na siya kausa. Karon tuan ha, nag-jogging ko no. Sagdi na lang gudang bana ni mo nang. Ayon saon man nga, gusto magyud siyang pasingot. Ug murag, gusto sad na siyang mamawi sa iyang lawas sukad nitong na-stroke siya. Ay, ambot. Ambot lang aning igsuon ni mo Dindo. Ayaw kabalaka na. Ipakutaan ako na sa akong kailang nga doktor kung okay ra ba na nga nag-exercise siya. Wa man ay problema. Mao ba? Oh, as long as inanay ang iyang pag-exercise, kanang dili niya pugso ng iyang kaugalingon ba? Mas maayo man sabna sa iyang recovery nga maka-exercise siya, aron ma-practice og balik ang iyang pag-balance. Sige. Akong ingno ng asawa sa kong maguwang anak dok ha para dili siya mabalaka. Dong, dili gid maayo para niya.
Ha? Ngano man ang? Niami si Manoy nimo karon sa ospital. Kay na-stroke na sa dugosab. Unsa? Manoy, unsa naman taong ka, uy? Ayaw na intaw pagpapadlong, uy. Mangod. Ay, mag-amping na jud ka, uy. Pila na go'y edad nimo? 69 na gud ka. Ayaw na gud pagbinahi si mong oo. Wala lagi. Moingon lang nag-o lagi. Pero kung mamaayo na, magtuman na sa siya siyang gusto. Kinahanglan nga mag-amping yun ng maguwang ni Mudindo. Delikado na na. Delikado maunsa, Dok. Delikado kung mausban pa na siya og ka-stroke. Diha na lang unya na siya kutob. Unsa, Dok? Magtuman yun siyang gusto nga kung maguwang. Kung unsay gusto niya, basta feeling niya nga mabuhat niya, tumanon guna niya. Nagbantay-bantay mi niya sud sa pila ka tuig. Unya, Dong, na-stroke na sad si Manoy nimo. unsa nang? Ngano naman sad? Ay, nikalit man lang. Nabisi manggod ko sa ako mga lakaw. Unya pag uli na ko, muna siya ako naabda ni Manoy nimo, nguha na maglihok. Unya nang. Kumusta man si Manoy, ha? Ay, gimonitor pa sa mga doktor. Ay, nabalaka na gyud kay kung Manoy nimo, Dong. Ayaw kabalaka nang. Fighter na si Manoy. Dili lagi na mo surrender. Ay, salamat taon, ay. Nga okay na jud ka. Karikapin na kita, Dok. Ayaw na gud og kumpiyansa, ha? Ikatulo na ni mong chance, Noy. Mayo gani kay. Nakaya pa nimo. Ngano man ka? Ambot. Pila na may kaadlaw. Pirmi na makumbikugan. Unsa, Noy? Dong, Dindo. Dong, ari ami sa ospital. Kay giatake si Manoy nimo. Unsa? Kumusta man akong maguwang, Dok? Ay, kusog kaayo ang iyang heartbeat, sir. Pero wa man siya maglisod og ginhawa nga unta. Kasagaran sa mga pasyente nga ingon ini, maglisod naman og ginhawa. Mao ba, Dok? Pero nagpaabot mi sa ubang results sa iyang lab test, sir. Mo update lang unya mi dayon, ha? Sige, Dok. Salamat. Buhi, maghidaay ko na. Baya, no. Salamat ka kay buhi pag yun ka, Hernan. Manang, nagpadong ang doktor. Ma'am? Sir? Kumusta man ang pagpangihi sa pasyente? Okay raman siya, Dok. Magsige man siya pangihi. Okay, mao ba? Makalibog ni Da. Nga naman, Dok? Dili siya angay mag-ihi-ihi. Kay nihubag ang iyang prostate. Og nag-abot na ni og ang iyang kidney. So, ang ayon ta, maglisod na ni siya pangihi. Mao ba, Dok? Og may usap ako nga ibalita ninyo. May pneumonia cancer siya sa prostate. Unsa? Wa ako magdahom nga ingon ana na day ang sakit sa akong maguwang. Kay dili man maklaro sa iya mga lihok. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Gisigihan og bikog ang akong maguwang sa wa pa siya atakiha. Usa na ba to sa mga sign nga padung na atakihon ng tao? May koneksyon ba na? Ikaduhang pangutana. Katulo na stroke ang akong igsuon. Og swerte na lang jud kuno nga nakalingkawas pa siya og buhi pa. Posible ba nga malahusan na siya kung mauspan pa siya stroke? Ikatulong pangutana. Magsigi og ihi-ihi ang akong maguwang. Pero matod sa doktor, dili ko na maoy angay. Kaya ang iyang prostate nihubag na kuno ni ug nisikit na siyang kidney, hinungdan nga dili unta siyang angeng mag-ihi-ihi. Unsay posibleng nga rason ana? Ikaupat o katapusang pangutana. May pneumonia cancer sa prostate ang akong igsuon.
Angay ba ming makulbaan nga dili na normal ang iyang gibati. Kay bisan og magluya siya, pero okay raman ang iyang pamati. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Dindo. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga kong suliran. Ana sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kanyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga kong suliran official writers page o diba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong nga pagtulunan karong adlaw, forgiveness frees the heart from more than it excuses the past. Forgiveness frees the heart more than it excuses the past. That is according to Father Aloy, no? Okay, so pasaylo lang ko to. Kung pwede masayop na to, masayop pa ng tanan. Mayong pagbuminaw pero sa Lex doing it Pinoy. again is dili na nasayop, kundi tinuyuan na. Ang ato magtatampo karong adlaw si Dindo, 57 years old. Do man yung gibutang yung address. Punto medical ang problema ni Dindo. Tumasa na bati na to sa drama. May atong i-great karon na. Mayong pagpaminaw dahil sa mga taga Pirilos Karkar, ha? Ramang tong akong gisuwat eh. Salamat kayo, ipahangyo ko niyo sa akong ipalit nga lansang. Isa na yung mga nga ninyo. Si Giseline Narbasa, Christy Diparini, Belinda Albiso, Ruela Kabkaban sa Janro Construction Supply, Pirilos Karkar. Silingan nila mga Navasquez family. Na? Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, mga si Leona Marquez Veloso family. Musta naman si Marian? Si Gary, si Carlo, si Janelle, si Vanessa, Bilardi, Ryan, Ayan, Barbaho, no? Yung sa kaning Rachel, Doris Tabutabo, Dr. Jennifer Alrec Antibo, Rachel Echeverry, o si Rapi Torniros, sa Paho, Ubabag, Lapu-Lapu City, no? Mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Dindo, may tungkod ba ni siya iyang kuan ba to? Igsuon ba to? Unang pangutana, isigihan og bikog ang akong maguwang, mao gyud yang maguwang niya. Sa wala pa siya atakiha. Usa na ba to sa mga sign nga padung na atakihon ang tao? May connection ba? Yes, daghan kayo na ang mo kuan gani mura muhaw imong tangkugo nya di ka kasabot mura kag malipong magduog-duog may mga maglisod ka ginhawa ang ubang gani mag-nosebleed headache o kuyawan ka magkusog kay mong buto-buto ang imong kasing-kasing so na may mga tilamad doon nga taas na kay imong blood pressure labad ang imong ulo akong balikon mag-anxiety ka so kanang mga blood pressure nga 130/90 alarming na ug kanang 180/110 porbi na buto na nga tong mga capillaries ana. So sa may mga hinungdan ani Dindo na kay posible na kay sakit sa kidney or infection or diabetic ba ka or naa ba kay problema sa pagginhawa, no? So may tabo ni take a warm bath na relax, breathing exercise, you may drink water and you may take medicine nga makapaluwer og blood pressure, no? Ingna imong maguwang. Kaduhang pangutana, katulo na stroke ang akong igsuon ug swerte na lang gyud kuno nga nakalingkawas pa siya og buhi pa. Posible ba nga malahusan na siya kung mausban pa siya og stroke? Kung yung posible gyud. So baka para nga dili to mahitabo usab, inang careful kayo ba close monitoring of the blood pressure sa imong maguwang. Ini blood pressure above the normal 120/80, 130/90, wala na siya. Stage 1 high blood na. Binamutay kag mga tambal, no, nga makapaluwer sa blood pressure, no? Avoid stress, maglikay ka ng mga pagkaon, mga parat, mga tambok, na siya, So balikon ako, naanagan niya yung mga simptoma, kung balikon gani parang ma-aware ta.
labad ang ulo, sumasunggo na ka, buto-buto ng imong dughan, ang imong liog, magtaas kayo ang kanang pulso, magkuan-kuan, mapitik-pitik, maglisod ka ginhawa, kuyawan ka, simptoma na nga ay posible nga stroke mahitabo na. Kuya makuan ka, maparalyze, no? Kasi kadaghan ba sa mga may stroke, mga hemiplegia. Hemiplegia meaning maparalyze half of the body. Kita ka ng mga tao ba nga naa sa mga physical rehabilitation, maglakaw nga ang usa ka side sa iyang lawas, ang kamot pa nila di na mubayhon tungod kay na stroke. Okay? Sunod nga pangutana, magsige og hihi ang akong magwang. Pero matod sa doktor, dili ko no na maoy angay kay ang iyang prostate ni hubag na kuno ug nisikit na sa iyang kidney. Hinungdan nga dili unta siya ang ngayang mag-ihi-ihi. Unsay posible nga rason na ani? Mga to akong gingon nga kung naa kay taas nga blood pressure usa ni ana, naa kay mo komplikar nga kidney problem. Labi na yung taas pud imong blood sugar. I do not know pila edad ni imong maguwang, pero kung medyo edad na, posible nga naa na po'y problema sa prostate. So we need to have a thorough medical check-up, dili lang kay nang over the counter lang mga problema kay kinahanglan gyud kung prostate ang atong hisgutan, kinahanglan gyud urologist nga expert to niya ang mga problema Okay, sunod nga pangutana, ikaapat. May pneumonia o cancer sa prostate ang ako igsuon. Ang balming kulbaan dili na normal ang iyang gibati kay bisan og magluya siya pero okay raman iyang pamati. Kung mag-pneumonia or cancer, that has to be addressed by medical intervention. Pneumonia depende sa bakterya, maghatag tag antibiotic. Og sa cancer, usually ang treatment sa cancer symptomatic. Buta sabot nga kung unsa may gimo niya, maura po na itambal, no? Nya kanang cancer magdepende sa location, kung inside to pa or napa sa original niya nga site, nag-operahan posible nga makuha tanan or majority sa mga cancer cells. Pero simba ko lang og nakametastasis na ang term nakametastasis, nakalamay na sa laing parte sa lawas, paglisod na sa intervene kay siyempre komplikar naman to sa asa paingon ng cancer cell sa laing parte sa imong lawas. Kinahanglan tanig mga surgeon and oncologist nga mo tambal na ni nga mga problema Alright, tinawta kasabot ka dindo sa akong speaker nimo about sa problema sa imong maguwang. Nya padayon lang sa may tambal nga bisita siya ang doktor nagatinder sa iya. Nya avoid dos mga akong ipang-mention nga dili ang buhaton. So once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Lim Batan. Thank you very much. Kanunayon ng pupaminaw sa itong programa. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayon.